Now, war feature presentation. Troy! Bisaya version! Ano na pa mo diri bay? Piglalis mo jud ko na ako. Ako may pinakagwapo diri. Ako may mga army oh, ako may mga ligo. Pag-chur dira eh. Nag-chur bitaw ko. Baglat! Chubanes! Asa man ang siyon, pre? Dugay man lang kayo. Kajud sa litchip, pirang bungot mo ron. Nung wala man sa dire, nung. Asam ning animal? Ipamangita na, nung. Kung inog sakit ka, ayo. Iya bagat dire, nung. Ako hini, wow, ang lubot, eh. Hikapon sa nila ko bukawan di, hikapon sa nako. Biste ko kung saan oras ba eh? 10:30 na nung sa buntag. Shhh, hoy! Lubta po ko bi? Unsa? Wah, gitawag na ka. Start. Chubanes, gaaway mo to sa dato na upaw, na mga duha katiguang. Dar helmet ni mo, oh. Paghinay, ha? Paghilim drayut. Saba. Binabi. Ka-harsh ba ni mo, eh? Kiss ko lalat, bi? Suya lang kang bayuta ka. Che. Chubanes! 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 Kadako pa niya, eh? Mas guwapa pa ko niya. Nice yung hair da. Hoy! Kadako lang ng itlog ni mo da. Asa kay kan? Dugay kay ka. Anak na ron. Ikaw away na ito ha. Birahon ta na bungot niyan duha ron. Chubanes, sagdin na ba? Kabul mo nagliat-liat na ka ng itlog. Abot na nas tuhod yung itlog. Kilibak na pag sinatay. Oh. Kina, para sa kuha lang ba? Hi, bull! Paawa dira, sikonde ka ron. Langkat ang bungot mo ron. Balhin na sumlubot. Buang niya. Alang, animal, anong pitugpas, puton kayo. Sige lang, judig pap. Nanuray mi sa kung anti, piste, narawa mi og ti, Ay! Oh, bayo di ay hiya bayota ka boards Stibo ako tot ni mo eh kinsa na ko tot